Batang lalaki nga nakuhaan og video sa usa ka netizen nga gimudmod sa iyang lola sa tubig baha, nagpabilin paghihapon karon sa home care for children sa Lapu-Lapu City. Samtang nagpadayon pa ang mga social workers sa City Social Welfare and Development Office sa pagsubay sa mga kabanay sa bata nga mamahimong makaatiman kaniya. Matod ni Buenafe Remo Caldo, ang Head of Operations sa CSWD Lapu-Lapu City, nga mahinungdanon nga ma-reintegrate ang bata ngadto sa komunidad aron mapabiling normal ang iyang kinabuhi. Apan gikinahanglan usab nga masiguro sa CSWD nga adunay katakos ang mapiling kabanay sa bata nga mao na unyay mag-amuma kaniya. Dugang ni Buenafe, dili na usab mamihimong ibalik ang bata sa poder sa iyang apuhan kay adunay posibilidad nga masubli ang hitabo. Taas na usab ang pangidaron sa apuhan ug apiki na ang iyang panginabuhian, ilabi na kay nag-inusara na kini. Matod sa CSWD, gikonsiderar usab nila karon ang hangyo sa bata nga dili pasakaan og kaso ang iyang lola. Ako pa nang gitan-aw pod sa bata. Kay kanang balik ihagyon ng istorya nga dili lang gyud mapriso iyahang lola. Patay ang usa ka 41 anyos nga babay humandong gaba sa iyang bana sud sa ilang panimay sa lungsod sa Sibunga. Ani ang report ni Fem Ridumabo. Kining nagkadugo nga lugar sa lawak sa Magtiayon, dinhi nahagba ang biktima. Patay na nga nadangat sa tambalanan ang 41 anyos nga babay. Kinsa bag-uhay lang na uli sa Pilipinas, human manarbaho isip domestic helper sa laing nasod. Nakaangkod og samad dinong gaban ng biktima sa wala niyang kilid sa iyang tiyan. Gitumbok nga suspect ang 47 anyos niyang bana kinsa nagdunggab usab sa iyang kaugalingon sa gawas sa ilang panimay, humandunggaba ang iyang asawa. Matud pa, selos ang motibo sa krimen. Sukad matud pa na uli ang biktima, kanunay lang kining lalison sa suspitsado sa pagtuo nga aduna kinilaing lalaki. Kining bana na ni say pagduda sa iyang asawa nga nakunoy lain. So muna nga gikandakan pa ni investigation nato karon kung say laing nga motive ani nga kwan. So far ang statement sa mga victim anak sa biktima iyang papa nagsigi og duda sa iyang mama. Nagsugod kining ilang away sa argument nila early in the morning and muna na napunta na gid sa pagdunggab sa mga suspect. Nahitabo ang krimen pasado las 5 gahapon sa buntag. Matod sa kamanghuran nilang anak nga dito siya natulog sa panimay siyang apuhan nga silingan ra usab sa Magtiayon. Muna lang ang nakit-an sa 17 anyos nga anak ang nagkadugo nga amahan gawas sa ilang panimay ug gipangita dayon niya ang iyang inahan. Parehong gidala sa tambalanan ang duha apan namatay ang biktima samtang luwas na ang suspitsado. Gisuta pa kon ubos sa impluwensya sa illegal nga drugas ang suspitsado. During sa akong pagpangutan na sa ato ang investigator, wala kini dili kini under the influence of alcohol and wala pa pud nato na validate if under siya sa influence ng drugs pod. So siguro further ato nang madig siguro. Kasong parricide ang giandam nga kaso batok sa suspitsado. Oba ni Cleofer Lumayag, Fem Ridumabo. Balitang Bisdak.